أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، مالك الملك الواحد الأحد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وجاهد في الله حق جهاده، وترك أمته على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga uripin Allah subhanahu wa ta'ala, lalayo nagyong kutwa di tanu di kapakapanalamat si ku Allah sabab sa Allah subhanahu wa ta'ala na inadintan niya sa giyang kaya dunia na rakis sa datan niyan daray nun. Ayamanan niya na Allah na inadintan niya sa giyang kay aliyawa ulupa sarta asulangwan taman o kinanglan tanu ko kapagintaw tanu sa giyang kaya dunia blagi do di tanu di kapluluba ko kamapian tanu sa giyang kaya dunia nagusi salungan amauri na tanan din ng piyakarayag wallahu subhanahu wa ta'ala. Laid mambuag yang kaya di tanu di kanggal bekas sagyang kaya agamatan waginan su Islam na sikunanian na gitubas wallah na pesuguskan yan sa mga nabi. So Allah na sumiyuguskan yan sa nabi ay sabab yan na liyukhrijan nasa minadh-dhulumat ila an-nur. Aniyan na masabtag yang kaya pagtaw punsi ko pimbara nga kamarganan kalibutangan sa magawian siran si ko sindaw aron mapapadal magyang kutwa kamapian nira sa giyang kaya dunya nayamala na sa alungan amori. Sa kamaw tumambuas wallah na tumirol sa kitab aginan su kitab tanwa su Quran piakas senggaya yan agyang kuto ribat agugyang kuto abnar mana piakas senggaya yan subnar agus suribat nagu piakar yan sulangwan taman ang mga kamapian na pagkanggaya gunasi ku mga mu'min mga muslim nasa kamo tumambua piakar yan sulangwan taman ang mga rarata rina pemaka binasa si kukapagintaw o mga muslim sa giyang kaya dunia nayamala na si salungan amauri. Sa kamo tumambua piyakaraya ko kitab tanwa Quran suantawaw nun ipatut ay induka pila o mga muslim kukatatawiran sa giyang kaya dunia antawaw nun mga tao apatut agyang kuto akin duka pila angkiran o mga mu'min aguan tawa mambuag yang kuto mga tao mga kaaden aya suguan ko mga mu'min agyang kuto akataplis sa iranon nagugyang kuto akipukasan iranon manan yan tanan din ng piyakarayag ukad ng tanwa rabbul alamin ama papadalem sang ko kitab tanu aginan su Quran piyakarayag unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
So Allah subhanahu wa ta'ala napitiro yan sa Quran. Sa suratul Ma'idah. Ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidul yahuda wan nasara awliya. Ba'duhum awliya'u ba'd. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Innallaha la yahdil qaumadz zalimin. Fataral ladzina fi qulubihim maradun yusari'una fihim yaquluna nakhsha an tusibana da'iratun fa asallahu ay ya'tiya bil fath aw amrin min 'indi fayusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin. So Allah napitiro yan Jesus sirano tua miyamarateya. Jesus sirano tua tigwalla miyamarateya. La tattakhidul yahuda wan nasara awliya. Na diniwat tigian kuwa. Diniw kuwa sa mga Yahud. Agus sa mga Christian. Awliya at tinabanga iyo. Jesus sirano tua miyamarateya na diniw kuwa sa sirano tua mga Yahud. Agus sa mga Christian at tinabanga. Ba'duhum awliya'u ba'd. Asiranuto na susabad kiran na tinabanga usabad. Wa may yatawallahum minkum. Nasa tao. Amakinduka pilakiran apadrakanu amya maratea at igwallah. Pa innahu minhum na matanas kanya na padkiran. Inna Allah la yahdil qaumadz zalimin. Namatanas wallah na din yang pengguna naun agyang kutwa tao aandaman na mga zalim, mga salimbut. Sisagyang kaya ayat yang kaya mialo ya ayat makangguguna na waya sa sumanga mu'min. So sirano to mapapadalam kiranagyang kutwa iman para tiya si Allah subhanahu wa ta'ala na piyakito kawang kiran wallah. Piyakito kawang kiran wallah subhanahu wa ta'ala siya para niyan siran sa bayran kwa abulayuka. Bayran kwa at tinabanga. O di na bayran kwa aduka pila sa mga tao agyutos sa mga Yahud agu mga Nasara. Ayaro pa nira na sira na tinabanga o sabad kiran. Napiakito kawan wallah asadin sa tawa pedrkanu. Sadin sa mu'min. Mapaparatia apedrkanu. Amakin duka pila kiran na matanas kanya na tigwallah na pedkiran. So Hudayfa bin Yaman radhiyallahu an na ayakat tiruyan. Sagyang kanana ayat. Tigyan na liyattaqi ahadukum ayyakuna yahudiyan aw nasraniyan wa huwa la yash'uru li hadhihi al-ayah. Tigu Hudayfa isa ni ko mga sahaba as kaniyang panilabiyang matao ko mga munafik si kumasa o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nayakatiro yan sa giyang kaya ayat na pananggilay at tigin wisar kanu. O di na pananggilay o di na katagwisa kalak wisar kanu. Aubas kaniyang benay mababaloy ay Yahudi. O di na bas kaniyang benay mbali ay Yahudi o Nasraniyan. O di na bas kaniyang benay mbali ay Christian. Wa huwa la yash'uru li hadhihi al-aya asakan yan na dinyan magagada magyang kaya katiro wallah. Pananggilay wisarkan bas kaniyang benay mbali ay Yahudi. Anta ka Nasrani, Christian. As kanyan na dinyan magagdam agyang kay akatiro wallahu subhanahu wa ta'ala. Awamay yatawallahum minkum pa innahu minhum. Asadin sa tawa tigwallah. Amakinduka pila sagyang kanan ang mga Yahud. Agugyang kanan ang mga Christian na matanas kanya na padkiran. Matanas kanya na padkiran. Fatara alladhina fi qulubihim marad. Nakilain ka na tigwallah. Si ko mga pusoira nagyang kuto paniyakit.
yusari'una fihim asiran na disiran ni magura-durad sikiran mana yubadiruna ila muwalatihim mana kailan kagyang kutwa sabad ko mga mu'min mga tao amya maratyaya asasakit agyang kutwa mga pusoiran ayaro paaniran nasiran na disiran ni magura-durad sa akin duka pilaniran ko mga Kristiyan na gusto mga Yahudi. Yan kay mga orip no Allah, kinduka pilan, si ko mga Yahud, mga suranga, si kuwagama, na pede sa mailot ay nisapar wagamat tanwagin ng Islam. Yuti iswalla na padsakat tiroyan. Tigwalla la tajid kauman, da akatun ka apagtaw yu'minuna billahi wal yawmil akhir paparatyan ni ranswallah aguswalungan amawri yuwaduna man hadallaha wa rasula da akatun ka apagtaw bayran paparatya swallah paparatyan ni ranswallah aguswalungan amawri anda manana basiran dimiki pagpada si ko mga tao ariridu niran swalla agususuguyan walau kanu abauhum wa abnaahum aw ikhwanahum aw ashiratahum apya panagyang kuto ang mga tao ariridu niran swalla na mga lukasiran o di na mga watayran anta ka mga pagariran o di na mga tunganiran. Ulaika kataba fi qulubihimul iman nagyutuman sa mga tao ay ni surat ko po sira nagyang kuto parateya wa ayyadahum bi ruhim min nagubigir siran wallah diurug siran wallah abger apun rekanin ay mananin mga oripun wallah na may lutatanto kinisaparan wallah sa ubatan kwa aduka pilatano sa mga Yahuda o sa mga Nasara. Nagupyak ito kawan wallah asokin duka pila angkiran. Kakuakiran aduka pila nakabali ka apadikiran. Upama kubatan din na penggeda-geda agyang kaya ayat si kapupugusayo ng mga ulama na sa mga Muslim sama sa imanto na isay niya inisa parwagama as sa mga Muslim sama sa imanto na miyadaray nun siranon. Kaya sabab yan na katong ko kasabad ko mga Muslim adinian may nang kasalagid nagyang kutwakat dero o Hudayfa adinian may nang kaas kanyan na kapakay mababalis kanyan a Yahud o di na mababalis kanyan a Nasrani, Christian sabab sa kalilipatan niya nagyang kaya ayat o di niya dinian magagedam ag YouTube sa kinduka pilaan. Giyang ko to kinduka pilaan ka kung mga Yahuda o mga Christian nakapadikakiran. Yuto isop na swalla napad sa mga katiruyan. At igwalla wala tarkanu ilal ladhina zalamu patamassakumun nar. Baka numitaluga ko sirano to ang mga zalim. Baka numitaluga o di na miswaswa sa giyang ka na mga zalim, patamasa kumunar ka andaman na mama ka naraka kanu. Tiwa Ibn Abbas, wala tarkanu ay wala tamilu. Baka numitaluga o di na baka andaman na mitaluga sa giyang kanan ang mga zalim. Baka kiran miswaswa, mana giyang kanan ang mga Yahuda o mga Nasara. Mana madaklatan to ayat amakang gugunanaw sa titud na inisapar ko mga Muslim mga mu'min agyang ko to kapakindu ka pila si ko andaman na mga kafir. Yang kaya kapakindu ka pila si ko mga kafir na madaklaro paananan. Sa
wayaltahiku bihada agu petsakatero mga ulama na penatigiran sa marururan sa giyang kana nakapakindu ka pila si mga kafir nagyang ko ta manjarra thaqafatahum wa nizamahum wa hukmahum fi biladil muslimin hada ka'annahu ata bil kuffar. Maruruan sa giyang kana nakapakindu ka pila si mga kafir agyang ko to akapagapangunda sa si mga ndaawaniran wa nizamahum agu kapakapangunda sa si kukumaniran o di na aturan agyang kana ng mga kafir wa hukmahum agu sukukumaniran parintayran si ku inged o mga muslim. Ay mana na apad sa kapakindu ka pila si ku mga kafir agyang kutwa kapakapangunda sa kabaliya kukumaniran ako kuman si ku inged o mga muslim. O di na suwat tira aturan niran na aya din aturan si ku inged o mga muslim. O di na sundawan niran na aya din dawan si ku inged o mga muslim. Hada ka'annahu ata bil kuffar. Kagyang kanan alagi danan agalbak. Yang kanan alagi danan agalbak na lagid ubang ka inuit o di na bangka piyakat talingumas sa mga kafir si ku inged o mga muslim. Mana lagi dubang ka silang bigal sa lauda paro sa anda manena kambaya-baya aniran sa mga muslim. Wa'anahum alayhi bin nusrati wal mali wa walahum wa sara min junudi syirki ba'da ma kana min junudi al-ikhlasi wat tauhidi wa ahli. Nagukyaw gupan ka sirampan. Ngungyang kutwa kaya boleh ang kakukuman nila na aya din kukumang ko yung mga muslim. Suaturan nila na aya din aturan si ku inged o mga muslim. Sundawan o mga kafir na aya din dawan si ku inged o mga muslim. Nagyuto na ketabangan kasiran aming gulalan sa galbak o di na tamok. Naguminindu ka pila kasiran. Na miyabali ka mambu. Miyambali ka mambu at tantara o ka panakuto. Miyabali ka mambu at tantara o ka panakuto. Si Korean o kababaling ka at tantara o ka pagiklas. O di nakapakaysay sa wallah agus sa mga tawa di rin ninggal bakan. So kaysay sa wallah subhanahu wa ta'ala. Fa inna hada nagyang kanan alagi danan agalbak. Yang kanan alagi danan agalbak adika pakapangunda sa kubitikan o mga suranga. Aguswat turan niran agusundaawan niran si ku inged o mga muslim. Na makanggunanawanan sa kaugupikiran ang gulala sa tamok galbak. Nagukindu ka pilangkiran. Fa inna hada nagina na tigu mga ulama la yashukku muslimun annahu kafir na dasangkaan. Disang ketaguan sa sangkaan sa muslim agyang kutwatawa disan ninggalbak na skanian na kafir. Mana agyang kutwataw gyang kanan alagi danan agalbak na ikakapiranan. Wa min asyaddin nasi adawatan lillahi wa rasuli. Nagupad sa kanyang kumanga tao. Amita taralo agyang kutuwa kariridweran si ku Allah. O di na, mita taralo agyang kutuwa sa kababalin yan as kanya naridway wallah agususugo yan. Lianna hadihi riddatun anil islami bil fi'li wal qawl. Kakagiyagyang kanan alagi din ang agalbak na ipagkamurtadanan si ku Islam. Mana mapapakaliw ka niya si kuguris o agamatan waginan si Islam. Ading gulalan sa galbak agu katiru. Wala yustatna min dhalika illa mukra. Nada abasan na kistit na katabiya inunta nagyang kutwataw ang makakangat o di na matatagal. Sisagyang kaya ayat, agugyang kaya katiru mga ulama, na marayag agumya tanto sukapakindu ka pila ku mga Kristen, mga kafir, mga tawa ipkagwa diran so initurun rakitano, initurun ku Muhammad agyuto sa Quran na may lutanan na isa sa parhay mga uripan wallah. Ugay na sisagyang kaya masatano na batabu dilaboy gira pagkataling umagyang kuto apakaradya niran aka politika. Na tiruntay din na kailan ka susabad ko mga Muslim. Amadakal o di na malaso panagunta manirang ko diran di ka sesakuya.
sa anda man antawa mga day iminduka pila igiraw. Antawa mga day iminduka pila ipulan mabali asiran ianda man na isa ka partido. Ay man na kilain ka susabad ko mga Muslim, apakalilipatan na nagyang kaya katiro wallah. Diniyan magagda magyang kaya katiro wallah atigu Hudayfa radiyallahu an. Apa innahu yang kutwa kinduka pila angkiran. Wa may yatawallahu minkum asadin sa makinduka pila kiran na matanas kanya na padkiran. Nakataw sa gyang kaya mga Muslim. Ay gira miya taling umaagyang kaya pakaradyan agyang kaya mga surangat tanu. Laydagyang kaya politika. Nakatong ko sabad anda man mala agyang kutwa dinya hindi ka panaguntaman. Mala agyang kutwa anda man na kapananab na riyan sa makwan yan aduka pila yan agyang kaya anda man na mga Kristiyan. Uli nagyang kaya mga Yahud. Anda man ay mabalis kanyan asiran partido. Kailain ka sa mga Muslim ay kasusuatiran. Ipakapipya ginawairan asa kanya na mimbali partido agyang kutwa anda man na pemurkaan wallah anda man na ikakagwadiyan swagamang kaaginan sa Islam. Na Muslim ka ay ikasusuat ka. Akibabayaw na kaalimang kasagyang kutwa anda man na ridway wallahu subhanahu wa ta'ala. Na din ka magagda magyang kaya ayat. Ayamanan yan mga urip no Allah. Natantuay ako dilikado. Agyang kaya anda man na kapakindu ka pila sa agyang kaya mga kafir, mga tao, riridu niran agyang kuto agamang ka. Kaya patot si ku Muslim, aya patot si ku mu'min. Apaparatyan niya sa Allah subhanahu wa ta'ala na kanaban yan ipenduka pila agyang kutwa mga tao. Kanaban yan ipagarya o din na ipenduka pila agyang kutwa mga tao ariridu niran sa Allah subhanahu wa ta'ala. Dito mga urip no Allah subhanahu wa ta'ala ay patot si ku mga mu'min. Nasulangwan taman o pakaw kito kitira na mindu diran si ko kitab wallah aginan sa Quran. Mindu tano si ko Quran agu si ko sunnah. Nasadin sa lalagu Quran agu sunnah na ayat tanunutan. Yutis wallah na tigina fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war Rasul. Amay kaban na dinyo paparuan kasi mo katanrakano nandud kano si ko Allah agu si ko suguyan. Allahu alam na nayno kasukalan sa gyang kaya usen tano na si tano pakanduda sa gyang kaya mga guru tano balasan kanu wallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al-kirami wa ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tanto masagugud na gumaraya kakyan gatano si sangkaiya pagaritano sangkaiya usen yan sangkaiya alwala walbara. Ya tiro na wala nagyang kutuwa kapaki pagugupa kapaki tibanga tiro na bara nakangyas. So Allah na tanto mala madakal akialuan yan sa Quran. Mga pantag ko kisa sa parniyan sang kanana kapakindu kapila kapaki tinabanga kapaki pagugupa si ko mga suranga. Ini ba na ipinwala aging ka iya mga suranga. Nadid na ba niyan ikisuat ko mga Muslim. Inuntabu na unutan no mga Muslim so agamayran. Inuntabu na sumupak mambuso mga Muslim. Mungkir mambuso mga Muslim sa lagidu kaung kiriran. Tigu Allah, walan tarda anka al-Yahudu walan Nasara hatta tattabi'a millatahum. Dirkadin masuat sa mga Yahud na sa mga Kristiyan taman sa din kaunutan so agamayran.
Ini benar ya Allah. Tiga ulama sa tauhid, mga ulama tafsir. أخبر تعالى أن اليهود والنصارى وكذلك المشركون لا يرضون عن النبي صلى الله عليه وسلم حتى يتبع ملتهم ويشهد أنهم على حق. Sudin su Allah imitir ungku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Piyagu Allah yin kaya mga Yahudi. Amin bebela akaya Muhammad ku kapingid. Ay so Rasulullah na miyawa sa Makkah na mga musyrik ang mga tao sa Makkah. Miyawa mas isa Madinatul Munawwara na ayakiw niyan roon na madakla pitikla siya na mga tao. Subo sa mga Yahudi ron na talawa pamilya. Talawa pamilya o mga Yahudi yan dudu. Subano Nadir, subano Qainuqa, o subano Qurayda. Talawa pamilya ang mga Yahudi. Napitiro no Allah, ya Muhammad, yan kaya mga tao, mga Yahudi, apiap ni kay ilayang kau na minikipis ada siran reka. Na dedin abayran rekay kiswat. Dedin abayran rekay kiswat hatta tattabi'a millatahum. Sa taman sa dingka unutan. So agamayran, nagu dingka siksian. Agyang kuto agamayran. Nagyutu ititu si iku benar. Piyagan ano Allah. Urianian na guminirop man su Allah رسول الله صلى الله عليه وسلم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. سيقول إيش آية نتيجة الله ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذن لمن الظالمين. Oriano kaya pegun wallah agyan kaya mga Yahud, mga Kristiyan, mga musyrik, ya Rasulullah, ya Muhammad. Nadedinaw kita kasuatiran reka. Dedinaw kita kabaluiran amangungunutan siran reka para tiaya ang kairan sa taman sa din kaunutan. Agyan kutuwa agamairan, nagutaman sa din kasiksian. Agyan kutuwa ukitiran. Yung kutuwa agamairan na siran mapapadalam ko untol. Tigo Allah atero ang kaya Muhammad. Kul inna hudallahi huwal huda. Atero ang kaya Muhammad. Amataan na suturuan wallah na gyuto'y turuan. Dingkap siya yung kananarkiran. Dingkap tiruay korek. Dingap tiruay korek agyan kananarkiran. Dingap tiruay benar agyan kanana ukitiran. Ayang katiruay ya Muhammad. Kul inna hudallahi huwal huda. Ayang katiruay ya Muhammad. Na mataan na suturuan wallah. Nagyan ni titu-titu turuan. Yan kaya kapkelusi mapupuntiri kungaran o Rasulullah. Kaya gira wallah, kul, kaya si isusuguun na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na suguan na mga tao, umma o Rasulullah. Kaya maana na suguan riktano. Aptiroon tano mambu, nagupiratayaan tano mambu. Ada suguan, guda untulalalan, naguda kurik, pagukitan, naguagama, nagutirim ana parinta agubitikan makaliw-liw ko parinta wallah bitikan wallah ukit wagamatan wagama Islam. Hayes wallah na inibanin yan din. Tigana wa man yabtaghi ghayra al-islam dina fala yuqbala min wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Sa tao at tigwallah manungganoy. Sa tao maluluba. Sa tao mbabanog sa ukit. وَمَنْ يَبْتَغِي غَيْرَ الْإِسْلَامِ sa tawang bebenug sa ukit, melulubas sa lalan, bitikan,
udi na kapag agama, asala kau ku agama tanu agama Islam. Na fala yuqbala min, na dirun terimaan ati wallah, wa huwa fil akhirati minal khasirin. Na darup penmataman, na makaumapan si ikwalungan amawri, na pad si ikku mga tao, aming alulugi. Teruang kaya Muhammad ati wallah, amataan na suturuan wallah, qul inna hudallahi huwal huda. Mataan na suturuan wallah, nagyuti pita manana turuan na mapia. Wala inittaba'ta ahwaahum, upamaka unutan ka subay ginawa agyan kana na mga musyrik, yan kana na mga Yahudi, yan kana na mga Kristiyan, yan na mga tao. Arilido niran su Allah, yan na mga tao. Ipkagwa diran suturuan wallah, unutan ka subay ginawairan. Wala inittaba'ta ahwaahum, pamaka unutan ka subay ginawairan. Ba'da alladhi ja'aka minal ilm. Kung uriano kaya pakataling umarkaw katao. Uriano kaya pakataling umarkaw sabot. Katan sa Quran. Malaka minallahi mi wali wala nasir. Daabagian ka apakapuong ko Allah at tinabanga. Nagudaabagian ka apakapuong ko Allah at tabang. Ay maana. Na, yun kaya mga tao. Ay panunong ganuin. Ay panunong ganuin o ginawairan. Ay di iran di panabnabnaran. Na ay iran makwa tinabang iran. Guairan o unutan na baya a ginawa o mga ridwairan. Na inibay na yung Allah. Dedin. Abayran bagi ang ko Allah. Tabang nagudabayran bagi ang ko Allah. Ugup. ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. شيكو إسا آية نتيجو الله ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين. بيقرأ يريق والله وبما يا محمد قاونتان قاسو بيا أجنوا أجين قنانا مع مشرك ين قنانا مع يهودي yang kana na mga Kristiyan. Si Iko Oriano kaya pakataling umarkaw sabot. Oriano kaya to kawing kaun, ang mga tawanan, ang mga riduing ka, mga tawanan, ada ikisyo at tiran, inuntabu na mapulang kanwiran ang mga Muslim. Mga tawanan, ayabu, ikisyo at tiran, na tiro na ka aso agameran na kurik. Tiro na ka aso lalaniran na ukit, kurik, na upamakaunutan kanan, innaka idhal lamin al-zalimin, na mataan mapadkas si iku mga tao ang mga lalim. Tiyek ini ya Sheikh Sulaiman bin Muhammad Abdul Wahab. Tiyana فإذا كان النبي صلى الله عليه وسلم لو يوافقهم على دينهم ظاهرا من غير عقيدة القلب لكن خوفا من شرهم ومداهنة كان من الظالمين. فكيف لمن أظهر لعباد القبور أو فكيف لمن أظهر لهم أنهم على حق وهدى المستقيم فإنهم لا يرضون إلا بذلك. تيك إني يا شيخ سليمان أما يتجين منائكا ayabtad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na upamaka inayunan yan silan roh. Pamaka pitiro yan na kurek mambu igyan ka na nalalaniyo. Si ibu ko liyawaw niyan. Si iku karayagian min ghairi aqidatil qalb. Akna ba niyan paparatiya ako puso yan. Ayabu akyat tiro aniyanon na asarbu kadiran riduun. Gukalak kukarat tairan. Na ayakiniro paanun wallah na utto pinggulaw Muhammad. Arayag niyang kiran, akurik mambu si okitiran. Gu mapapakay mambuto, ugaid na kanaba niyan tatarima. Kasi ibu kuliawaw niyan, na suposo yan, na paparatian na ribat. Na iniro pa at tiyan man iniro pa wallah, amataan as kaniyan, na pwede ko mga lalim. Na anda man na yan. Anto na igda iyo, si ik ko mga tao, asalakaw ko Muhammad, apit piyayag yan na mambu, asiran, na sisiran mambu ko untol.
Ay mana? Na wariyo pipia magitaan Allah so Rasulullah. Aunuting kasiransan, sangka na naagamairan, na lalimak ka, na ayapan, so salakaw ko Rasulullah, igdayo, kusalakaw ko Rasulullah, o unutin yan siransan. Nagyuto, isa, kisabutsisan kaya aya, amataan, dedinaukit, abagkapakay ko uripan wallah, iba niyan pangunutani, agyang kanan, ang mga tao, ang mga kapir, yung kanan, ang mga tao, ang mga musyrik, yung kanan, ang mga Kristiyan, naguyang kay ang mga Yahudi. Tigpan wallah, la yattakhidil mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin, wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqah. Inisapar wallah, dimbeluyaw miya marateya sa mga kapera, mga tinabanga, min dunil mu'minin, mga tinabanga asalakaw kung mga miya marateya, sa tawag yan na ninggilbak niya na tigwallah, wa man yaf'al dhalik, sa tawa giyan na ni ukit yan, falaysa min Allahi fi shay, nadaaban yan bagian si ikwallah, illa an tattaqu minhum tuqa, inuntabu sa mga tao, titanwa, miyananggila, inikalkian, piyananggilaan yan siran. Ugay, nasa puso yan na titik na sa ikoparatiya. Tiyan man ay fanaha subhanahu wa ta'ala al-mu'minin an ittikhadil kafirina awliya wa asdiqa wa ashaban min dunil mu'minin wa in kanu khaifina minhum. وأخبر أن من فعل ذلك فليس من الله في شيء، أي لا يكون من أولياء الله الموعودين بالنجاة في الآخرة إلا أن تتقوا منهم تقاه، وهو أن يكون الإنسان مقهورا معهم لا يقدر على عداوتهم فيظهر لهم المعاشرة والقلب مطمئن بالبغضاء والعداوة وانتظار زوال المانع، فإذا زال رجع إلى عداوة والبغضاء. فكيف بمن اتخذ أولياء من دون المؤمنين من غير عذر إلا استحباب الحياة الدنيا على الآخرة والخوف من المشركين وعدم الخوف من الله، فما جعل الله الخوف منهم عذرا سكين يا شيخ سليمان bin Muhammad bin Abdul Wahhab, siyang kaya kitabiya na ad-dalailu fi hukmi muwalati ahli syirk. Natiyan man na iya, gin kaya katiru wallah, na inisaparu wallah kumya maratiya ang mga mu'min. Ubayran beluya sa mga kapir, ang mga dukapila, mga bulayuka, mga ingapda asalakaw kumya marateya. La yattakhidil mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Dimbeluya umya marateya at tigwallah sa mga kapir, ang mga tinabanga asalakaw kumya marateya. Inisaparan wallah, wa in kanu khaifina minhum, apyapan ayabtad o mga Muslim na ikaasmiran sa mga kapir. Wa akhbara anna man fa'ala dhalik, nagupyanu tulu Allah at iya kina Sheikh Sulaiman. Gupyanu tulu Allah asa tawang galbaksan, sa tawang galbaksan, falaysa min Allah fi shay', daaban yang bagian ku Allah ay la yakunu min awliya'illah al-maw'udina bin najati fil akhirah, diskaniyang kun kebalui apad ku mga tinabanga Allah udi na tinabanga iyan su Allah ipupramiso no Allah so kapakalides ko alungan na mori ay kasabutro na sumangat tawa di imikindu kapila kumaha salakaw kumya marateya. Aya pinili iyan na bulayo kayan.
aya pinili iyan na tinabanga iyan, aya pinili iyan na upa iyan, aya pipiliin iyan na kebabayaan iyan. Na susalakaw kumiyamaratya na mga tawanan, amakaw masirang kwalungan amawri, na daabayran bagian ko Allah, disiran pakapumbagian ko ipupramis Allah akapakalidas si kwalungan amawri. Inuntabu at tigyan, ayabu at tiyabiun Allah naging kaya inalunian, illa an tattaqu minhum tuqa, wa huwa ayakuna al-insanu maqhuran ma'ahum. Diyan kaya tiyabiun Allah, na yan ang sutawa matatagal asikiran di matatagu kundulun-dulun na mga kapil. Na matatagal yan sa ginawa niyan, adi niyang kiran di ikapangungunutan. Yan ang buit tiyabiun Allah. Diyan kaya mukra, na tigo mga ulama ulusul, talo ka klase. Paganayron, nambeloy sutaw, akaala, lagi do kasangkapan, asa din sa ikidiyo no mga kapir. Ibarat na baluin nila na lagi do martilyo. Apiandiran na ibakbaka. Nasangkot oras na mapapakairon din na payag niyan, yung kutuwa, di niyang kiran di kipikindu ka pila, ugaid na diyon mo unot supuso yan. Kanabon makaunot supuso yan. Ugaid na sumapi a Muslim na mas pirmi rurumpan na matay. Kaya niyang kinwa, nagyang kutuwa azima, yung kutuwa piyakatiman yan nun sutindigian, agi ito pa ni kabayaon Allah, nalipas yan, agi yung kuto a lugar ay nibigay ron Allah. Panamapya a Muslim, na di magay sa lugar, apiram biyuno, nanay no, kasi imam bupa pataros, ko kasusukat Allah. Baluyat yan sumano siya, matatagal, la yaqdiru ala adawatihim, adin yan magagaga, o baniyan siran ridwa, fayudhiru lahum al-muasharatu, na payag niyang kiran, yung kuto adin niyang kiran di ikapakin dulu na sa mapya, uwid, wal qalbu mutmainnun, uwid na sa puso yan, na titiknaon, yung kuto akap kirarangitin yan, sang kuto mga kapir, wal adawa, nagukaririduen niyang kiran, intidaran, wantidari zawalil mani', nanayon yan, kada agyang kuto makaarnon, na adini kada agyang kuto kapak makaarnon nanganin, yung kuto kalubay niyan, ay adini kapakabagriyan, na kasipman ko kaririduan niyang kiran, na igda iwat tiyan man ay siya ko mga tao, adad na sabab, dad na udriyan, dad na sangkot yan, na ayan yan pinili, adu kapila yan, ayan yan pinili, abulayo ka yan, na susalakaw kumyamaratya, dad na sabab, kanaban yan siran ibkalak, kaayabu asabab, na istihbabul hayatid dunya ala al-akhirah, kaya bubayan yan, so barandiyak ko dunya, na piyakalbin yan, adi so barandiyak ko alungan amore, na ginan sa mga tao, Peter o Allah, ada bayran bagian, si kwalungan amore, ko kandudinan, sa hadapan wallahu subhanahu wa ta'ala. Sabab saya, natiyag yung kay oras tanong, ati marandin, na naso tayasan, kauladan, sa isang kaya bendingan, na manigtano siyang kaya guru tano. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga pagariami, mga loks pagariami, mga Muslim. Gingay mga pagariaiw, udi na mga wataiwa, mga rampi sa mga kamudaan ng mga ulama. Nakatawa na mayang kaya pugusay niran na masakit yakap katanayan si ko mga Muslim. Ayaw tuwa sabab na kagiya kuan kenapa madakalakap ko saya sabar lagi dia. Ngaya mga riniw na inusairan din na initugaliran raktan
ini tugal ini ran raktano so dirundi ka tiru au mga ulama udi na sabutu no mga ulama ira ko nap kistorya gi ngaya Jemaatut Takfir na kinanglan na paka singgayaan tanong pakasinggayaan tanong so Jemaatut Takfir aguso Ahlus Sunnah wal Jamaah. Okay. So Jemaatut Takfir na ay katitinsan roon na gitu sa mga tao pagkakapir niran so miyakang gulaw sa maladusa ada pakakapira o agama andid ni kadusa o Muslim sa maladusa na piyakakapiriran sa din sa makang gulaw sa maladusa so mga ladusa na tigira na gitu na kapir gitu ikatitinsan diyan gaya Ahlus Sunnah wal Jamaah nakanabalagi dito kaso Ahlus Sunnah wal Jamaah na isimpay niyan so sabut si ko mga nususul kitabi was sunnah ala fahmi salafi hadhihi al-ummah isimpay niyan so mga maanaw kitab aguso sunnah si ko sabutun no miyangaw una manag yuto sa mga sahaba agusto miya makatundukiran si kung berang-berang reagan o kapagintaw kanaba niyan panguna so Quran agusto sunnah ay buhay simpay niyan na so Quran agusto sunnah tingnan na yung mga ulama sa Ahlus Sunnah wal Jamaah wala nuqaddimu qawla ahadin alayhima liannahuma masdarut talaqi li ahkami syara' gaya Quran agusto sunnah na dabatan ron ipaguna di tano pagunaan kakagigiya na gip kepunan o mga hukuman ng kay agama kanaba na pakakapir niya na isabu si ko mga Muslim ada pakakapira o agama innal imana huwa i'tiqadun wa qawlun wa amal wala nata'ayyanu kufra ahadin minal muslimina bidh-dhanbi wal ma'siyati khilafan lil khawarij al-ghalin sakatan watigyan na ya paratyatan ron na so paratya ya gitu na makaptempat ko puso agu katero agu penggulalan sa gelbak makapamaguno tauto datigyan man na iya pa kamu ayan tanwa kakakafir o umani isabu ko mga Muslim sa sabab ko kaya pakang gulalan yan sa maladusa. Kenapa lagi dusa buto no mga khawarij miya manubra. Upo na miya kang gulawla sa dusa so manusia na tigi na miya kapir. Maladusa na miya kapir. Ugaid na saktan no na yabu po kamu ayan tanwa kapir na so piya kamu ayan wagama kafir. Sa lagi da ka pumagusayo ng kaya mga rin niyo. Illa man ayanahu syar'u bi kufri. Inuntabu apa kakapiran tanu so pia kamu ayan wagama ang kutwa kakafir yan. Ugaid. Naqulu kama qala Allah wa rasuluhu wa ijma' as-salaf. Na isimpaitan wa ptirun tanu ko mga tao so lagi dupitir Allah. Aguso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aguso kiyaw pakatan si kumyaw na minggalbak sa Islam ay mana niyan nagyutos sa salafus salih mga sahaba ridwanullahi alaihim giyutoy ipsumpay nanyan ayan mana mga luksami mga pagariyami naging kaya mga pagariniyo mga riniyo mga ulama sang kaya Ibadur Rahman udina abrar na ipsumpayran gibuak ipsumpay niran ipnakliran raktan ipetugalin niran raktanu so kiap mana yung mga ulama si iko mga katiru wallagu mga katiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana ubasiran di imbebagu sarkiran na pamikiran
apa kasakitan iran sa mga puso iyo, mga uripin wallah. Away. Ayos to na itugalin na merkanus, lalag, o mga ulama, adiya mi pagumanan, agudiya mi pelbatan, ng kutup mana niyan nasaktan ni matauron, sa ditanurun di ikang gede-gede kip kumpiran tanurun ko mambubitado pagtautan. Tigman na yung mga ulama sa tauhid. Apadatigyan sa rayagan, ang kutu akapkua aduka pila o mga Muslim sa iko mga kuffar. Pud sa rayagan akapkua o mga Muslim sa iko mga kuffar. Mga duka pila. Agyan na ng kutu mga ayat. Tapi amati agyan gaya mga riniw. Mga pagariniw. Kisah sapar no agama. Kapembelo ita Yahudi ya tiga gaya pagaritan no. Udi na Kristiyan. Udi na ika kapir. Amay ka manggulaw lang kutua titua mana ang kutua muwalat. Kapag hindu ka pila si isang gaya mga kafir. Yung gaya muwalat. Udi na alwala. Napdaya sa mabagar. Udi na mala. Udi na katudan itadu ang gaya kapagagama. Di pakatitu so paratya yaw mu'min. Udi niyan gulalanan so titu man ang gaya wala si ko mga Muslim. Nagu inggulalan yan so titu man ang gutwa albara si ko mga kafir. Giyang gaya alwala wal bara. Giyang kaya alwala wal bara. Alwala asibu pagusara ko mga mu'min. Mahabbatul muslimin wa nusratuhum wa ikramuhum wa ihtiramuhum wal qurbi minhum. Ayamanan yan na ayabu wa kebubayaan ng mu'min muslim. Na so isikya na muslim ibtuba nga iyan siran. Pugadatan iyan siran. Silaan iyan siran. Di niyan di pelulubaan na sira ni may isa-isa. Ay mambu'a albara na bugdul kafirin wal bu'du anhum wa tarku munasyaratihim. Kerarangitan ka sa mga kafirin, pagawat na kasiran, tilikudan na kasiran, tepelis na kasiran, agu imbegak ka, pulubaan ka saukit, eding kasiran ketabangan. Ngaya alwala wal bara na min usulil aqidah al-islamiyah. Padaya tigu mga ulama sa tauhid, kung mga pakasal ang kaya aqidah islamiyah. Giya supitiru Nabi sallallahu alaihi wasallam a'awthaq ural iman. Miya kabegbeger arambit udi natang kayo paratyaya. Gugiya supitiru wallah millata abikum Ibrahim. Annahu min millat Ibrahim wa millat Muhammad alaihi wassalatu wassalam. Giyang gaya alwala wal bara na padaya sangkot to mga pakasal o millaw Ibrahim agusumilla agama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang gaya almuwalat na duwet timan natigo mga ulama asusunan yan. Tawalli agu muwalat. Tawalli ikadua na muwalat. Ayaku nabtiru na tawalli na mahabbatu syirk. Mahabbatu syirki wa ahlihi wal kufr wa ahli. Ayaku nabtiru na at tawalli na gitu su kabubaya yung manusia si ko kapanakuto. Agusto mga tawa di manakuto. Udi na kabubaya niyan su kakupir. Agusto tawa mga kapir. Udi na nusratul kuffar ala ahlil iman. So katabang iyo tao, si ko mga kafir, si ko kipupasgaw ano ng mga mu'min. Giyang ka iya tawalli. Agyuto'y buntalian. Kabubaya iko musyrik, agusto galbakian. Kabubaya ko kafir, agusto galbakian. Udi nakapakaugup, sa kapakapamundes ang kutwa pamikiran ng mga kafir, si ko yung mga muslim. Lagi daw ang kutwa kapagusayo ng kayaritan, no?
Na giyating man na yung mga ulama sa tauhid na hukmuhu kufru akbar waridda anil Islam na aya hukuman na yan na malaka kepir agu pekiliwaya si kuagama Islam. Ginang kunimana ang kutwa katiru wallah wa may yatawallahum minkum fa innahu minhum satawa makinduka pilakiran salagi dutua mana namata na tigwallah amia pedkiran. Mia pedkiran. Yang iya muwalat. Agiutu sumahabbatu ahli al-kufri wa ahli syirk li ahli dunya wala takunu ma'ahu nusrah illa wala takunu lahu nusrah. Yang iya tigena muwalat ayabun talian na kabubaya iko kufr agusu syirk agusu mga taurun sa pantag ku dunia. Kena ubad na mitatanunon tabang. Kena bengkap tebeng yang kutua mga kafir. Nah, kena bengkap tebeng yang kutua mga kafir ko kisusugatan yang ko mga muslim. Kaya buah buntalo to na bebayakiran. Agu ugup bebayakiran. Apantag si ko mga gelbek yu ku dunia. Na giya tigian na giya yai tawalli akna baib ke kafir. Ayah hukuman yan na haram. Agu mala dusa ped ku mangala dusa. Pakas nggayan tanu tu. Ayah ip ke kafir. Na ini kaya bebayaan yan so syirk. Agu so kafir. Agu miyakita bang ako mga muslim. Na ini kakafir dinu tu. Sa titu miyakita bang ako mga kafir. Sang kutua perabinas ako mga muslim. Na ini kakafir dinu tu sa titu kakafiri. Yep managing kaya muwalat. Aya buntalian. Na kabubaya iku kafir. Agu kabubaya iku pananakoto. Aya buwas sabab. Na sundulu na niwa mga kamapiang ku dunia. Kenabang katibangi. Dapat pamikiran ka kapaguguping kaon ko kapambina sa irang ko mga muslim. Na kenaba ini kakapir. Uwaid na miyak kalala dusa ped ku mga ladusa. Sang kutwa kegiro wallah ya ayuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya'a tulquna ilaihim bil mawaddah. Ini sapar wallah ko mga mu'min. Ibairan kuwa ridwaya kana ti wallah ridwaya niyo. Agiuto sa mga kafir. Mga dukap pila. Palad niyo kira ng kutwa kapaking ginawa ya titu. Na ayako na mapipikir sana tigman na yung mga ulama sa tauhid na giyang kutuwa kapaki penduka pila ko mga kafir si ko kadu dunia si ko mga galabak ko dunia. Na kanabay ni kakapir ugaid na miya kalala adusa. Padekon sa mga buntalaya, mga tuladan na ya. Pad sa mga tuladan ang kai kapakin duga pila ko kafir kanabay ni kakapir ugaid na miya kalala adusa. Na at tasabbuhu bihim fil malbasi wal kalam. Pag nairon nagyong kuto adikiran di kapananayani sa bebukan diditaran agu kapananaruan. Kan diditaran agu kapananaruan. Yang akan diditaran. Na kanabad na papento no agama style anditar no muslim. Udi na dinian kepakaya sulutan kakagiyap mi preparasyon so kaper. Ayamana ang kaya at tasabbuhu bihim fil malbas. Kapake pelagin kiran. Kapananayan kiran sanditaran. Nagianan sunditaran tiari mau urf. Tiari mau pamikiran na mapya. Nditaran apento sa iku mga kapir. Ibarat yan. Yung ay utur-utur ang ayaritan no. Nagiyay buntal. O utur-utur o mga muslim. So mga pare naan mambu utur-uturiran. Aya buntal yan na maito. Maito saya bumiun tor sa giyang ay puro aulo. Na upun sa muslim na tiga magutur-utur ako. Nagyutoy suwana kan. Lagi duto. Nagyutoy at tasabbuhu bihim fil malbas. Paduno to. Ibarat. So mga pare na di mambudi kimun. Kata ang ayaritan no akikimun. Na so mga pare na mambuwa kimuniran, ugay na adna style. Adna kibababudun sang kaya kasadan. Agud na style lang kutwa kaupa kang kutwa kimunian.
Na upun kau tu sua, ayang asuan. Na miakan diterkasa lagi dun diterniran. Na pedanan sang kutua mia makalala dusa. Aib kedusa mukmin. Ikadua na as-safaru ila biladihim ligaradi mut'atin nafs. Suat tigian so kaplaylayag sungka se ko nga do mga kafir. Aya buhi sungkaon. Nagyang kutua din kaon di kapaginjuy. Din kaon di antunay ne din kaon di kapamakaranggay. Na din ka di pagbenang kutua mga darpairan. Nagyuto na peduto sa dikepakai ko mukmin. So mukmin na pleleg kaniya na ay plelegin. Na pelubaan yan so fadlullah. Kana bagi bu akas sunginian kapemakaranggay niyan sang kutua mga pipiader pa ang kutua mga kufar. Ikatlo na al-iqamatu fi biladihim wa adamil intiqal minha ila biladil muslimin li ajli al-firari bid-din. Giyong kutua katatatap obianat tiaya sa ko mga ingediran aron din bebaling di magawa sang kutua mga ingadu mga kafir tomugalin sa ko ingdu mga muslim sa pantag sakit pagapas niyan ko agama niyan. Niyan mana na di ka pa kay sa muslim ibas ikakadin sang kana na ingda mga kufar adimbaling ko ingdu mga muslim ayabu akakap pa kayo muslim ako makadin sang kana ingda mga kufar nasis kaniyang ko kalamalamaw da'wa inusan kakadin kapunggil ba kaniyan san so agama niyan agama Islam wan di man ay kasabutiron nagyip man ang kutua kapining kawya ganyan na normala na napian di matagu sutaw matagu ko yung du mga kafir matagu ko yung du mga muslim na kinanglan yan din so kapakapaning kawya kinanglan ko mga pagaritan o asisayasang kaya mga ingda mga kufar na alin na niyo ang kutua mawkif ang kutua tindigiyo ang kutua panagay na niyo sa kakadniusan pikiran niyo ay no kanusangkid kapunggal ba kaniusan so agama kaginang bui okit akakapakay akakadinsan ng mga muslim. Ikapat na at taarihu bitarihihim. Pwed sa muwala. Pwed sang kuto mga nganin. Ang gulaw-law muslim, sa iko mga kufar. Na miyakaslas la adusa, miyakalala adusa. Nagyatigian ng kuto ayang kakwaan, bilangan. Mga tos ko, mga bilangan, o kitutu sa nagawi na so bilangan iran, so tarikh iran. Bula ba wag yung koto kitutusan iran na mga gawi di rin di isislaslaan. Na upunsan miswaswas sa muslim au mugupsan. Na padanan ko miya makalalado sa padanan ko tuladan ang kuto kapakin duga pelasang kaya mga kafir. Ada ba din kakapir ugid na miya kaslasla adusa. Ikalima na musyarakatuhum fi a'yadihim aw musa'adatuhum fi iqamatiha aw tahni'atihim aw huduri iqamatiha. Ikalima na ang kutwa ka pamangugup ka ko mga id kisisla nira na mga gawi. Diyang kutwa ka pakaugup ka sang kutwa adiran undi kang galaba ka. Udi na kongratulitin kasiran sang kutwa kiyaw mau mga gawiran. Udi na baka derpa sang kutwa dirundi kang gelbaka. Kaslasla. Eman to na independence di. Independence di ang aya parinta Pilipinas. Ayan yan mana. Nagiya so punan. Adiran dis giya so gawi iya punan. Akya pakasiba ya Pilipinas. Adislasla no mga kufar. Agiya so gawi iya punan. Kaya pa kadapan na sa mga Muslim. Kaya pa nga rasero ng mga kufar. Kaya tangkad. Ami atarambisa so kapaging do mga kufar. Akapa nga rasirang ko mga Muslim. So mga Muslim at ito. Na kanabaon suguan. Kanabaon suguan. Iba pamangapad siyang kaya di kaslasla sa isagiyong kai independence di. Kagiyan na makasusulde asang kaya pitiro yan na musyarakatuhum fi a'yadihim. Giyong ko to kapamang pedikiran si isang kuto mga gawi kisisla niran. Kita tanudan niran ang mga gawi. Aya katatan udiran nun. Udina aya diran nun di kang gulawla na sabab si isang kuto kababaluiran kababaluiran na mga tao. Udina kababaluiran pagtaw surang o mga Muslim.
Di ka pakai ubang kakiran saya makaugup. Di ka pakai ubang kasiran saya makongratulate. Matahniah. Bengkasiran saya bengkasiran saya masmang. Agu di ka pakai ubang kasaya derpa. Kumang derpa apenderpa niran sang kutua diranon di kasih selasla. Kataw nami mga pagariami. Amia kasakit-sakit akapatanaya. Ugay nandu mo na yan nag-iusayan mga ulama tanong sang mga ulama sa tauhid. Giyang betian ang nakitab. Nagiyaso tauhidul muyassar. Paday ako bibituon nakitab amay to. Si saging gaya tauhid. Ikanam, giyang ko to kibitun. Kipumtubtun ka ko ngaraniran. Sungay nakasiran sa kapangaran. Ibarat yan na adun sa na ay mga ngaran yan na si Abdullah ibarat na tiga na si babi. Oy. Di ipamtubtu ko mga Muslim ang kutwa betuiran. Na dito kapakai ko mga Muslim kapdanan sang kutwa mangala adusya. Di kindu kapilang ko mga kafir. Uwid na kanabay ni kakafir. Mala adusya. Ati pagiw ka miya kalalakay dusa. So mga tao ko kipentag nun na talusoson. Atig manay yung mga ulama sa tauhid. Al-qismul awal man yuhabbu mahabbatan khalisatan la muadata ma'aha wa humul mu'minun al-khullas. Pag mayroon na mga tao at kababayaan ka at titu-titu ababaya adid na misa saugun reet o di na siig agurarangit ginan sa mga mu'min mambuat titu mga mu'min. Ikadua, asos na mga tao na may yubgadu wa yu'ada bugdan wa mu'adatan khalisayn la mahabbata ma'ahuma wala muwala. Ikadua mga tao na kerarangitan kasyan, predun kas kanyan sararangit, agu titu ka preduay, did na sa ugin. Titud na ka preduay, la mahabbata ma'ahuma, did na bangkaun bubaya, did na bangkakiran bubaya, aguda abang kakiran kapaki penduka pela wahumul kuffar al khullas na ginan mambuso mga kafir at titu mga kafir ginan titu mga kafir na didnanan kepakai ko mu'min at mga ulama sa tauhid ibanian siran di kararangit sa titu rarangit agu banian kiran banian dipikir at titu niyan siran na mga ridui. Ikatalo mga tao naman yuhabbu min wajhin wa yubghadu min wajh. Aya ikatalo mga tao nasusaw pa kon na kababayaan, nasusaw pa kon na ikararangit ka. Giyan na natigyan so mga baradusa ko mga Muslim. Yuhabbuna lima fihim minal iman. Kababayaan siran, sekudiran di inggulalan ko paratiyaya. Wa yubgaduna lima fihim minal ma'siyati allati hiya dunal kufri wasyirk. Na kararangitan kasiran, say ko mga galbakiran akang baradusa. Kararangitan kasiran, say ko mga galbakiran akang baradusa. Ginan sukang beradusa ada sampai sa kakakapiri. Udi na danyan mapakaliw so tao ko agama Islam. Na upum sampai nang ko to agilbakian. Sa ini kakapir. Miya pukas kaniyang ko agama Islam. Nasis kaniyang human. Sang ko to kerarangitan kas attitude na rarangit. Giyang kai. Akapaki penduka pila. Si ko pagtaw. Kenapa mga Muslim? Uli na suranga o mga Muslim. Kakepukas o Muslim, siko paratiyaya. Ikabalawin niya na munafik. Nakataya sa mga buntalyan. Pag mayroon na an-nusra, makitiba nga kakiran, siko kapkabinasayrang ko mga Muslim. Upo na ka itong gulawla, makitiba nga kakiran, siko mga galabakiran, na manunumpang, kukap kabinasay ko mga Muslim. Na ini kakapiro to, kanaba matagmala dosa. Kaya ini kakapiro to. Uri namin baloy so tao, ang munafik. At ito ang munafik. Ada muta'atillahi fil kafirin. Ikadua. Na di nga pangungunutan ng suwalla kasabab ko kapir. Sabab sang kutawang ka ko kapir. Na yang kaindiray nun. So pangungunutan ko wala. Gito na ipka kapir. Sa tito ka kapir. Ikatlo. Narabtul masyir bil masyir. Yang kutwa tito ka pagugupayaw. Sumasol niyo, ako sumapayag na miya isay sa kanuron, na ipka kapiruto, ipka munafikuto, ipka kaliw si ikwaga may Islam. Gyan na natigman na isaid hawa, na siya ng punsang kutwa katiru wala,
Alam tara ila alladhina nafaqu yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru min ahli alkitab la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum wa la nuti'u fikum ahadan abada wa in qutiltum lanansurannakum wallahu yashhadu innahum lakadhibun. Ayan dawang kayayat nagyong kutwa sa mga Muslim na pitiruirang ko mga kafir. Uba kanong bugawa ang kaya mga pagariam mga Muslim na magawa kami mambuwa padiw. Mana niya nalilinding na mis kanong. Nago, basta, kubinasa ang kanong na dia may ipungunot sa iku mga Muslim. Gitu hindi uwag yung kaya anto na ba yun ayat. Tingman na Said Hawa. Yung kaya Said Hawa, naisad niya ako kaya bantugan na ulama ang kaya ikhwanul muslimin. Tigiyan na wayadkhulu fi hadha an-naw' min al-wala'i a'malu kathirin min as-siyasiyin. Padat tigiyan makasusulod sang kananak klase. Akapakin duka pila ipkepukas ko agama Islam. Ang kaya gelebak mga gelebak o kadaklan ko mga tawa mga bara politika alladhina yudafi'una 'anil kafirina wal mulhidin asyiranu to sulilinding niran so mga partiduira na mga kafir agu mga tawa pia makaliwiran pepenung kalidan niran suagama sawaun akanu afrada au jamaat au ahzaba malagi da tigyan o giyaya ng gulalan sa individual o di ng gulalan na sa pisakatawan o di na ang gulalan na sa pilumpukan o di ng gulalan na sa pipertidu. ويدخل في ذلك أعمال كل من انتصب لحزب ضال يقوم على غير آسرة الإسلام نقول ما كسوسل سامبنا تيجي كينيا سيد حوا so galabak ulangwan o mga tao ini bangsan niya na ginawa niyan si ko partido dedeg makasusul saya tiyan so mga tao bati yan ang peruman ويدخل في ذلك أعمال كل من انتصب لحزب ضال يقوم على غير آسرة الإسلام makasusul sanat tiyan so mga galabak o uman uli na langwan o tao ini sumpat yan ini bangsan yan na ginawa niyan tiarima yan na pedeskan yan sangkutwa partido dedeg partido ayak apakatitindigian dinian di inggalabakan na ayak apakatitindigian ayak kaadnian na kanaba si ima adun si ko okit agama Islam ayak kaadna nun na surangaw okit agama Islam. Wa min madahiril wala i'ta'ul kafirin asrar al-muslimin mu'minin. Panatigian sa mga reaga ng kanan lagi danan. Naswat tigian so kipumbagan ng mga Muslim. Kipumbagan ko mga kafir. Ko sekreto o mga Muslim. So sekreto mga Muslim na diyanan kapakay iba payaga o mga Muslim sa ko mga ginawayaran o di na mga bulayo kairan ng mga kafir. Sinya na nan kinwa sangkutwa verse 1 sa suratul Mumtahana sangkutwa kegiraw wallah ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya'a tulquna ilayhim bil mawaddah wa qad kafaru bima ja'akum minal haqq yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihadan fi sabili wa ibtigha'a mardati tusirruna ilayhim bil mawaddah wa ana a'lamu bima akhfaytum wa ma a'lantum wa man yaf'alhu minkum faqad dhalla sawa'as sabil. Pedepan sangkanan alagidanan atigman ay Said Hawa wa min madahiril wala'i al-mujalasatu lil kafirin wal munafiqin ikhtiyaran. Pedepan atigyan sangkanan ay pakaliw ko agama ubang gulaw-law mu'min si ko kipagapda niyang ko kafir agyang kutwa mujalasa lil kafirin wal munafiqin ang kutwa kapaki paguntuda sa derpa kapaki pagpeda sa derpa si ko mga kafir agu sa mga munafiqin adi kanu di imamaguntuda di dimbitira ng kutwa kan dudu kapila ew siya tigyan sang kutwa sakana kanaba kamat tatagal wasima'u kalamihim al-qabih fil Islam ma'al istimrar fil jilsati duna rad awil ghadab awil khuruj
Guswa tigian. So kapag mamakin nga ko mga katiru ira na mga resiksi ko agama Islam. Naupunan na matatap. Ang kanan di kakiran san di makipaguntuda. Na di kanan masangka, di kanan marad, di ka kararangitan, di ka san mawa. Namya pedeka sang kutu wa katiru wallah. Kini saparnian katiru wallah wa qad nazzala alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayatillahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghairi innakum idzan mithluhum innallaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannam jami'a. Miya pedeka sang kutu mga tao mga munafik adi makipaguntuda sang kaya mga kafir. Pemamakin genira nang kutwa tutulu mga kafir. Rarangitiran si ku mga muslim. Udi kasan awa nasang kamaped. So muslim. Nah, di kepakai. Iban yan tatapa. Ubama permanenti. Akada derpa yang kuderpa. Agi yang kutwa derpa na dirun di mamasulen. Pepakai tuon so agama. Aya dirun di bibitiran na surang agama. Iban yan utu di marad. Iban yan utu di masangka. Baru di kararangiti. Baru dia sa sabab sang kutu gelebok sama nena nyaw masuras modaglaya ada tanurun mabetia katiruang kaya mga ulama gitu ba mga pagariame kana ini ubara kami puna katiru kapembetian kami so katiruang kaya mga ulama kaya diwan sa dunia kumama nang kaya ayat nasaktanod ni matauron ko kip kukumnon udi na kip kitaksian si kumasatano pemangni kamera kanu sarila wa hada wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa ashabi wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.